Unsa imong pangalan? Akong pangalan si Joel Ramos Luingas. Okay. Kanus-a ka ug asa ka na tao? Ako ataw sa nataw sa Pilipinas sa Toledo. Toledo. Nya kanus-a. Toledo. O akong natawhan December 6, 1966. Unsay pinaka-importante nga nahitabo sa imuhang life? Nabuhi. Pinaka-importante nga nagkabo sa akong life nga anak ko'y nakangkon ko maayo ng trabaho o nakatabang sa ko sa akong ginikanan. Sa pati sa ila financial. Okay. Naa kay mga idol? Ang akong idol sa basketball si Michael Jordan. Michael Jordan. Usara lang. Ha? Usara. Usara? Usara akong ihatag. Usara mga hatag. Naa kay mga kaning mga hobbies. Unsay imong ganahan nga kaning fun ba? Nga imong buhaton. Akong buhaton. Oo. Hunting, mamusel o mga wild. Okay. Unsa pa? Akong pinaka-paborito. Mga pinaka-paborito naman. Basketball, volleyball na. Okay. Mauro na. Sige, bye. Sige. Salamat, bye.